Burong TV. What's up mga kabarong? Mga barong itlog sa buhaya. Itlog buhaya. Ako na si Burong Guryo. Mati mo kog naong sa inyong pananaw, pero totoki lang, maanad ra mo. Paano masabi? Ako si Burong TV. Wapo kayo. Wow naman! Wow! Wow! Buha tayo itlog sa buhaya. Buha tarang. Ay kaldero, duri. Ito kon. Ginaw. Nagdamag budal sa buhaya ha. Dala. Wala. Gagari ba? Ako na budunggan. Sige, budal. Biguryo! Mapawahe makawi! Ato ka buhaya? Buhaya, parehas na kong Ano ang sila diyo? Ato, unahan. Iya, magwa dari. Nah, itlog ko. Buha dara. Dara, itu buaya. Kay basi nay buhaya dia. Kini buaya. Bantay ba kay basi nay buhaya dia. Bantay kay nay buhaya, basi nay buhaya dia. Lamang ko silyo. Para magnaw buaya. Dara. Bantay lagi pag magbantay dia. Budal, budal, Ang ya. buhaya ba kay na basig na diha. Dara. Ano itlog kay di sa to kamag. Dili. Wala naman gusto tong da. Dara, itlog kasi sapa dia. Ibasakpan ka. Basig na ang buhaya diha, magbantay. Bantay ito sunahan. Sige. Oh. Pako na to. Asig bonal dia. Kapis ka. Sige. Ay, sige yaluya dia kaon na ni. Bantay ha, kay basig na ara diha ang buhaya. Ay kablakan ay nagdatag bonal og kilyo. Gamay nga buhaya, nanakog dako kay to. Oh. Nagbogdo mo sa buhaya. Atay. Ay, dili. Tumalikas na mo. Ay, bro. Ano to sa bato ha? Ay, alimango kundi buhaya. Log. Sila, bro. Tanaw na to. Tara, napao. Wow. Ye, mga tao na kita ani. Lami kayo ni. Kala ko sunahan, labay buhaya sunahan. Tara. Ato hindi kuha. Hinay lang. Siguro. Na itlog. Nakuha namin itlog. Ah. Ito buhaya. Ang buhaya, asa maroon. Ay, kailan na itong luto. Pangitaunon pa ha. Lili. Unahan. Gino. Nagluya pa sa kar... Sige, magluya. Ay, gino. Kamang. Bantayan na ito no. 10 minutes later. Kakabarog. Kabarog, ha? Mga ni mukbang, ha? Itlog sa buhaya. Mukbang eh. Sagol sa itlog. Ay. Loh, luludok yun. Nalulutok yun. Oh, nagpasi ka luludok yun. Lansar pa ka mamayor. Oh, sabi itlog mo ha. Itlog buhaya. Itlog buhaya wa. Dagko ko na. Oh, nagko kayo no. Tagsar. Ang buhaya na wala kuha. Pero kalos buhaya na rin. Naabot naman. Dali, maluluto na eh. Ay, luludok yun. Tago Mix Club. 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 Aluoy sa karabaw! Aluoy kasi mong kabaw! Pow! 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 Hala! Ay na lagi glaba!
ito ang itlog sa buhaya mga kabarong. Napila ng buhaya? Kaya nyo to mga kaburong, oh. Oh, ha? Kaya nyo to dakpin, oh. Kana be, kana. Oh? Kanang baga? Ay, takag. Amo na itaka mga kaburong, ha? Ang itlog sa buhaya, kabarong, darang inahan si itlog buhaya. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Mga kaburong, ano yung akong paborito? Yay, paborito mo kana. Ako. Pag sinapungit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. Lami, Gor? Pogi nito. Ah? Oh. Kaya nito, ha? Ang galing mo, Andoy. Ang galing. Lo! Yummy! Wow! Pagpaki siguro yung pagpaki mo na! Lo, pinanggaw. Wapo, kayo, murag sige. Give it to me like Masa mga kabarong? Mga ano may itlog sa buhaya? Itlog buhaya. Okay, pagkatsi. Thank you. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Hindi kayon. Asin. Ano ha? Mga itlog ha, buhaya ha. Itlog. May sausaw sa suka nga halang. Oh. Oh, isa-usaw na mo ha. Oh. Halang. Ano ha? Oh, ha? Halang ba? Dahan-dahan ka, baka mabilaukan ka. Ano? Ano eh? Mga burong ha? Mo ni ha? Mo na itlog sa buhaya. Dami, bago na Pag sinapungit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. Kang kayo. Mga burong ha? Ginawan nyo ha? Kung saan pagkaon na ng itlog sa buhaya ha? Ano na siya ng usara? Itlog sa buhaya. Itlog na ko. Aray. Itlog na ko ha? Suka. Halang. Ay, sini mo to.
Adjin mo to ha. Adjin mo to. Tagat. Ha? Lami kayo ni. Nasa simula ko dihan. Hagay. Haga sa tigok eh. Hot and spicy. Pa siya, hot. Wala yung mga burong ha. Right. A few moments later. What's up mga burong? Malamig kaon! Kaon. Salamat sa paglantaw sa mong video. Please share, subscribe. Burong TV. Thank you. Shoutout tayo taga Danau City de, og taga Davao City, og taga Mandawi City, og taga Bogo City, og taga Argao. Salamat ninyo. Shout out ko sa taga Danau City sa pag-subscribe sa mong video. Ug shout out ko ni Silin Nilo Dorano ug sa uban pa nga ni-subscribe ug nagtangkilik sa among video. Thank you and bye-bye. Salamat. Salamat ha.